Ato sa iyang State of the City address ni adtong Sabado, Cebu City Mayor Michael Rama nibutyag nga makuha karong simanaha sa mga senior citizens o PWDs ang ilang cash assistance ubang mga incentives gilaumang i-appeal sa sunod tuig. Si Nico Tubo sa report. Nalipay ang mga senior citizens o persons with disabilities kung PWD human gianunsyo ni Cebu City Mayor Michael Rama nga karong simanahan na nila madawat ang ilang cash assistance. Atol sa iyang State of the City address nitong Sabado, gibutyag sa mayor nga ugma Martes, makakuha na ang mga PWD sa ilang financial assistance nga 12,000 pesos. Makakuha na sab karong Miyerkules ang mokabat sa 60,000 ka mga senior citizens sa ilang cash assistance. Madawat sab sa mga barangay officials karong Huwebes ang ilang honorarium. Ubay-ubay ka mga incentives ang gilauman ni Rama nga maapil sa 2016 annual budget. Incentive alang sa libuan ka mga empleyado sa City Hall nga iyang gilaumang i-release sunod buwan. Apil sab sa iyang mga plano mao ang patasan ng burial assistance program sa dakbayan sunod tuig. Dugang niini ang paghatag og dugang pondo alang sa City Hospitalization and Medicine Program ug ang pagpasaka sa kasamtangang 4,000 pesos nga monthly honoraria sa mga barangay workers. Gitataw ni Rama nga doon na pay mga problema nga atubangon ng dakbayan. There are more and more challenges that the city has to be and will be confronting. Bisan pa man sa kadagang problema nga giatubang sa dakbayan, matud ni Lola Marcheta Beltran, ang mga problema sa atong syudad, iyag yun nga na-address, bisan pa man tunog, dili 100%, at least he has done something to it. Kunya, ang uban, nga sulbad man gani. Ubay-ubay yun ang iyang nasulbad. Being one of the leaders of the urban poor, kaya naman ko'y association namong kaugalingon, iya may gitabangan ng katong amo gani nga relocation site nga wa matrabaho sa miaging administrasyon, iyag yun nga gipadayon, iyag yun nga gihatag ang mga panihanglan sa katauhan. Nico Tubo, alang sa Sunstar, Pilipinas.